5 anyos nga batang lalaki nga mikatkat sa punuan sa sambag sa ilahara usab nga tugkaran sa lungsod sa Badyan ang nahulog og datusok ang dughan sa hait nga tumoy sa kawayan nga gihimong koral sa atubangan silang Panimay. Matud pa gigutom ang batang si Donald dili tinuod nga ngalan samtang nagpaambot sa inahan nga nangahoy giingong mikatkat kini sa punuan sa sambag nga maoy hinungdan sa pagkahagbong nini. Sa pagkikinabi sa telepono, matod ni Lyndon Ratcho, silingan sa bata o nagpost sa hulagway ni Donald sa social media nga gitabang tayon nila ang bata o gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Naoperahan na hinuon o ana sa luwas nga kondisyon. Niabag usab ang lokal nga kamhanan sa lungsod sa Badyan sa pagpatambal sa bata. Murag sa kagutom rato niya, ma'am ba? Oo. Okay. Nang kalisod mo ko na sila niya, yung mama kay ang panginabuhian kay kaning pangahoy ba niya. Iya man na ibaligya diri sa mua.